matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules sa 7 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, CTO gipaybalo ang schedule sa pagbayad sa real property tax sa 2026 programa sa amnestia. Hapsay linya sa kadalanan gisugdana. CDTRC aduna nay license to operate gikan sa Departamento sa Panglawas. Balita sa kauluhan, Savit Singson nanawagan kang Armed Forces of the Philippines sa Chief Brunner nga makigbatok ka sa garapalang korupsyon sa nasod. ICC, International Criminal Court, gibasura ang hangyo sa kampo ni former President Rodrigo Duterte nga makuha ang medical expert communications. 2026 nga gaa planong kwestiyonon sa kongresista sa Korte Suprema. Balita sa gawa sa nasod, Indonesia giila nga usa sa mga luwas nga nasod sa tibok bahin sa kalibutan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 10 Commandments Monument gibalik og plastar sa Kentucky State Capitol human ang mga dekada nga gilalisan kini sa korte. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahibalo sa kagamanan sa Iligan ang schedule sa pagbayad sa real property tax sa 2026. Lakip na ang gikahigayunan sa pagpahimulo sa programa sa amnestia sa buhis, subay sa Republic Act 7160 o mga ordinansa na sa syudad. Ang mga tag-iya sa property kinahanglan nga magbayad og 1.375% nga basic RPT ug dugang 1% alang sa special education fund. Mamahimong nga bayaran ang buhis sa upat ka hugna sa dili pa matapos ang mosunod nga bulan ning tuiga, Marso 31, Hunyo 30, Setyembre 30 ug Disyembre 31. Adunay 15% nga diskwento sa kinatibuk-ang balayranan kung magbayad sa tibok kantidad sa dili pa ang Enero 31 ug 10% kung magbayad sa saktong oras sa matag kwarter. Kinahanglan usab nga magbayad ang mga tag-iya sa yuta og 5% nga idle land tax. Samtang adunay programa sa amnestia sa buhis nga naglangkob sa mga multa, surcharge ug interes sa wala pa mabayrang RPT. Lakip ang SEF o idle land tax sa wala pa ang 2024. Mamahimong pahimuslan kini sulod sa duha ka tuig pinagi sa pagbayad sa usa ka higayon o binulan apan walay labot ang mga property nga nasubasta na anaa sa kasabutan o anaa sa korte. Kung mulapas ang deadline, malapas ang deadline, adunay 2% nga interes kada bulan, maximum nga 72%. Mahimong mogamit ang syudad og legal nga aksyon alang sa wala na bayrang buhis. Gisugda na sa Task
Force hapsay linya ang pagputol sa mga karaan ug mga wala nay gamit nga mga wires. Apil ang mga kable nga galambod o gabitay. Nagsugod ang ilang operasyon alas 9 sa buntag sa May Gaisano, Barangay Poblacion, Iligan City. Prioridad niini nga operasyon ang Quezon Avenue ug Rojas Avenue. Tinguha niini nga mahapsay og limpyo tanahon ang mga poste, dili masangit sa mga wires ang mga dagkong sakyanan og dili mamahimong peligro sa sunog o uban pang risgo sa publiko. Ang operasyon himuon tibok tuig gipanguluhan sa Task Force Iligan City Risk Reduction and Management Office, City General Services Office, City Engineering Office, City Traffic and Parking Management Office, mga telcos og Iligan Light and Power Incorporated. Girekognisar ni Mayor Frederick Siao atol sa flag ceremony ang Iligan City Drug Rehabilitation and Treatment Center ICD-TRC human maaprobahan sa Departamento sa Panglawas, Health Facility Services and Regulatory Bureau ang license to operate sa ICD-TRC gikan sa tuig 2026 hangtod sa tuig 2028. Nagpakita kini sa padayon nga pagsunod sa national standard, paghatag og luwas effective treatment and rehabilitation services alang sa mga individual nga adunay problema sa paggamit sa ginadiling droga. Balita sa kauluhan, nanawagan si kanhi Ilocos Sur Governor Xavier Singson ngadto kang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner Jr. nga pakigbatukan ang grabe nga korupsyon sa nasod. Sa iyang open letter alang sa Armed Forces of the Philippines Chief Gibarugani Singson nga ang pinakadakong hulga sa Pilipinas mao ang korupsyon sulod sa nasod, dili ang China o uban pang banyagang nasod. Gilakbitan niya usab nga misamot ang problema sa gobyerno samtang grabing gihatagan og atensyon ini mao ang panggawas nga hulga. Giawagan usab ni Singson ang armadong kusog sa Pilipinas nga ipagawas ang ilang baruganan batok sa kaywian. Gitumbok ni Singson ang sumalapay maanumalyang flood control project sa Ilocos Norte isip sanglitanan sa halapan nga korupsyon. Apan hugot niyang gipanghimakak nga ang akusasyon nga siya ang nakapahimulo sa naasoing proyekto. Gibalibaran sa International Criminal Court ICC ang hangyo sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga makuha ang pribadong komunikasyon tali sa registre sa korte o sa mga independent medical expert nga nagsusi sa iya ang kakayahang matubang sa paghusay. Sa desisyon nga adunay pitsang Disyembre 23, 2025 gisulti sa ICC Pre-Trial Chamber 1 nga napakyas ang depensa nga pamatud-an ang panginahanglan alang sa hinanaling pagbulgar sa mga email, sulat o taho sa pagpakiksabot tali sa registry o sa medical panel. Sumala pa sa korte ang registry ang usa ka neutral organ nga nagsilbing tigpatiliwala lamang sa mga instruksyon sa mga eksperto. Dugang pa sa International Criminal Court, gihupta na sa depensa ang tanang impormasyon nga kinahanglan ini, lakip na ang dokumentong gipadala sa panel. Gilakbitan usab sa mga maghuhukom nga tataw sa mga taho sa mga eksperto nga gipadala ni atong Disyembre 5, 2025 nga ang materialis o guidelines ang gigamit sa ilang pag-usisa. Nauna na ang gimando ang medical examination human mihangyo ang kampo ni Duterte og indefinite adjournment sa mga pagdungog sa nanawagan usab ang Office of the Prosecutor nga ipadayon ang proceedings. Gipamugos nga nagpakaron ingnon sumala pa si Duterte sa cognitive impairments, usa ka pasangil nga hugot nga gipanghimakak sa depensa. Si Duterte ang kasamtangang nakabilanggo sa ICC Detention Center sa The Hague o nagatubang sa kasong crimes against humanity kalabot sa extrajudicial killings sa iyang giyera kontra droga. Planong kwestiyonon ni House Senior Deputy Minority Leader o Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice sa Korte Suprema ang legalidad sa 2026 sa General Appropriations Act kung GAA
tungod sa unod niining unprogram funds. Sumala pa sa kongresista, gisugyot na nila ang ipasakang petisyon sa taas nga hukmanan o gipamugos ang iyang posisyon nga unconstitutional o supak sa balaod ang tanang unprogram funds unsa man nga porma nini. Sumala pa niya mahinungdanong maundang na kini og aron matumbok sa Korte Suprema ang mga parameter sa naasong klase sa pagpundo labaw na sa mga walay makuhaan nga pundo o pinansyal nga supak sa konstitusyon. Samtang gitawag usab sa mga magbabalaod gikan sa Makabayan Bloc sa ila ang joint statement isip pangpalubag buloob ang pagvito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 92.5 bilyones peso sa unprogram appropriations nga tumong lamang niining iliso ang bilyones pesos nga pork barrel funds nga wala pa gihapon gitangtang gikan sa gipirmahang nasudnong pondo. Sumala pa sa mga magbabalaod, wala sumala pa givito sa presidente ang allocables o mas naila sa tawag nga discretionary funds o pork barrel allocations nga gigahin sa Department of Public Works and Highways alang sa mga miyembro sa Kamara o sa Senado. Sumala pa nila gisiguro sumala pa sa presidente ang pagpadayon pa usab sa sistematikong korupsyon sa gobyerno sa pamaagi sa pagbalibad nga ibito ang allocables. Busa wala sumala pa tinuod nga reforma o kabag-uhan kundili bugtong pagpabilin lamang sa korap nga sistema. Bisan pa man ini gipamugos usab sa bahin sa Malacañang nga walay pork barrel sa 2026 budget. O karon sa balita sa gawas sa nasod gikataho sa 2025 Gallup Global Safety Report nga nasa ika-25 sa listahan ang nasod sa Indonesia isip pinakaluwas nga lugar sa tibok bahin sa kalibutan. Samtang ika-19 kini sa Law and Order Index. Kini nga taho gikan giila sa hipi sa National Police sa nasod tungod sa gipakita sa pagsalig o pagsuporta ngadto sa mga katawhan sa ilang gobyerno. Ang nasong achievement gikalipay sa nasod tungod usab kay mas taas pa kini og ranggo kung ikumpara sa Amerika, Singapore, Japan og nasod nga Pilipinon. Gibalik na sa gibarugan sa lugar niini nga Kentucky State Capitol ang monumento sa Ten Commandments nga gitangtang nga niabot og pila ka dekadang gilalisan kini sa korte. Ang naasoy nga pagpabalik sa monumento gitugutan sa mga state legislators human nga wala kini tagaan og atensyon sa pipila ka mga dekada. Ang nasong monumento gi-donate sa Kentucky State og gi-display kini sugod niadtong 1971 apan kalit nga gitangtang kaniadtong dekada 80 tungod sa proyekto. Gisugdan ang kalihukan nga ibalik ang nasong monumento kaniadtong tuig 2000 apan bag-o lamang kini nataod sa naasoing lugar. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure area kon adunay low pressure area nga nasikpatan sa Pag-asa. Ang makaapektar nga dagan sa panahon maong Sirline sa eastern section sa Southern Luzon. Northeast monsoon makaapektar sa ubang bahin sa Luzon, easterlies usab ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, ubang bahin sa Northern Samar, Palawan, ubang bahin sa Eastern Visayas, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod. Ang makasinati paghihapon ng madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion kinipikto sa Sirline, epekto usab sa extension sa low pressure area, easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:23 ug mosahop unya sa alas 5:42 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitch dyan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.